Bisaya na dako, way bagay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman natuog at mahadlok niyong tugo. Yawara. Good morning mga busing. Sa mga ato mga kauban nga boss. So karong adlaw no, nagsaulog ni sa mga ika 4th year anniversary sa Biga Honor Society Butuan. So naami karon sa solar. So check na to. Ano ta? Boom. What's up? So mga bossing, dili mahimo ang anniversary kung walay yato. Why shot? Why inom? Yeah. Ang uniform ba? Atau YC Ang buwan. Sa likod lang boss, ay lang katubang. Makayara, makayara. Ibaw na sa luna. Kapit go. Basta boss. Kailangan kay side. Matik ha. Side pera, side pera. Side carry ba, side carry. Boys na lang go. Boys na matik na. Salamat ko sa kinahanglan Lord God. O Lord, salamat Lord God nga safety nga nakaabot kay Lord God sa mga venue Lord God. O Lord, ano Lord God nga sorry Lord God, o Lord God nga magpapalong Lord God sa parang araw Lord God. O Lord, salamat Lord God sa muhang pagkaon na nasa ang kabangan. Happy anniversary! So karon mga busing nami games no para sa mga kauban. Kay kani siya nga anniversary, mura po ni siya og team building pod, feel na po ang team building. So tanan kong dula. Let's go. Hoy, sakres ni nadula. Pwede naman siya lo karang sakres no. Sakres amo sa ako ba? Pagso tong sa ako. Request ni limit mo. So, mahilot na mo sa iog ni Rocky ang B easy. Len, patupat, kiwaluman mo. So, kanang sa nasa atubangan ninyo, kano siya itawag na mo, sack race nga naka-helmet. So, sa matag team na upat ka rider. So, ang premium ani is 500 pesos, no? Eh, naman nag-sponsor sa mo. So, si Boss Arnel ang in charge diya. So, diyan ano? Okay, sige na, Nara. Sugda na. Lanjut
So nana ni Daog. So may Daog ang dili nga team no. Team nila Rocky. Kasabot 5, 1, 2, 3, 4. Dapat isur nimo lima. Tanong mo. Nasa la stick nga dala patuyokon. Dayon dagan diri straight then itusok ani nga botilya. Bak. So naka-helmet po daw. Gini ako bang? Inay-inay, nagtiyo, kay Brodel, kay mabigla. Oh! Oh! So nari di Daog ato. Si Boss Rickson. Isa ra gyud wala nadutla na to ba si Boss Rickson ra gyud. Mo ni Daog sa kuan. Boss. Congrats. Galingan tsamba mo, malakas eh. O gani na po sa unang dula ang team ni Rocky ang Daog, boss. Gaya kayo, Ten. So kani nga dula karon na isa ka 1 liter nga botilya. So ang kuan ni nga dula any kind of kuan diskarte nga mapuno na siya og tubig. Pwede kamoton, pwede sanina, pwede yogom. Basta mapuno siya. No? So muna to ang mga participants. Sila. You're right. Premium 100. So ang premium ani is 100 pesos. Oy, usap na, obo. Yawa di wajud. Oy, giubo. Oy, sama na. Ayo na. So Daog ang Team MP. Team MP on the house. 12 seconds later. Oh, when
magpadagan Larga na tawa na'y daghang sabay Feel free to leave your worries I'm bigyan di ka promise Ubanda magpadagan Padagan, larga na tawa na'y daghang sabay Feel free to leave your worries I'm bigyan di ka promise So mga bossing, mayong hapon. So alang sa among celebration sa among ika-4th anniversary no. So manami ligo. So diyan na ang ilang mga kalipay gyud sa mga laog. No? Ay, bilar ba na luoy na? Ana kagulo. Kani samot ni mo ni pinakahago. Uy, nga lood. So bitaw no. So sa among ika-4th year anniversary naay gwapo nga mensahe ang among presidente na si Engineer Glenn Verde. XB. So, may nga po sa tanan. Ay. Mura mag... So, ang ako lang masulti is thankful ko kay nagsugod mi ani nga grupo is 12 ra may kabuok. Nag-start ani niya. Kami daw ang Rocky, sige may og sabot nga magtukod lagi og club unya mao to nga nagka-idea mi nga mo tap sa taga Vega Honor Society nga Manila chapter sa main chapter unya sa God's grace pod na tugtan ta sa taga Manila nga mohimo og chapter diri sa Butuan. So happy ko kay nakita na ko nga until now ika 4th year anniversary na nagpadayon gyapon og solid gyapon ang club and ride safe sa tanan niya, more rides to come. So, grabe no, grabe nga meaningful kayo nga mensahe ni Glenn. So karon pod no, ang amo ang vice nga pinakabagtik namo. Kani gyud wa na gyud makalupi gani kahilas ni. So napod siya mensahe gyapon nga hihatag sa tuwa. So ang kalambuan nato mga boss. Ako rin kay istorya sa tanan. Nagpasalamat. Salamat ko sa nitambong karon sa nisuporta sa grupo sa pila ka panahon nawala ta sa tungod sa pandemic. Pero still support gyapon ang tanan, naghatag gyapon og maayo nga positibo para sa ikayo sa grupo. Og nagpasalamat sab ko sa bago nga YC, si Boss Janel o si Boss Arnel sa pag-support para still active gyapon ang grupo. Unta papadayon pa sa puon po umabot og dagan pagkatuigan nga mabot sa ato. Long live. Amen. So ang sunod nga mensahe mga boss no, kani sila mo kung isa sa mga founding kuno sila nga mga member no sa sama pa sa uban, mga pioneering. So dili pwede nga wala gyud sila ihatag nga mensahe. Atong unang tapad nako, way lain amo ang sweeper man na mo sa una amo sweeper pa ba ni karon? Nagsilhig na naman siguro ni. So ako introduce inyo si Boss Rickson. Yes! Sa part of pioneering sa club, salamat ko sa mong YC na mga maayo kayo na tao. Yasun daw pero nagpasalamat ko nila na buga po ng club ninyo na sa ulo po na ikapat na tuig sa Bus Butuan. Daghang salamat. So, salamat kay boss no sa imong gwapo nga mensahe og karon pod nay taga XRM. XBC. Di gid pwede nga wala ni. Na si Topper pod no atong no mensahe para sa tuang grupo. Hi guys. Salamat lang ko sa kuan nga nagbugnaan ni nga kasyon karon nga nadayon ni nga anniversary sa boss tungod kang Boss Janel o kang Boss Arnel nga taas og pasensya niya club bisag ikapoy na kabalo may ikapoy na sila pero nagpadayon gyapon sa pagsuporta o pag-antos sa mga grupo gagahi kayo. Tinuod na pero salamat kayo Boss Janel o Boss Arnel sa pagsuporta always. Morto, thank you kay na successful ang among anid karon. Salamat. So sunod ani si Boss Gerson ang amo ang gi-hire nga tigluto. Sayo kini kinas balay alas 3 pas kadlawon. Dinalay ko boss kay Okay boss.
May hapon na ito. Mubo lang mensahe, mubo lang. Eh, tatawa eh. Punta na sa main. Ano ka nasisira, ulo? May hapon to sa tanan, nagpasalamat tayo to kay tungod kay daghay ni tambong diri bisag daghay mga gahig o gahig mga naong. Pero nagpasalamat ko kay nabuhat naman sa tanan. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay naabot ni diri nga may imong dautan og sa pag-ulit na to tanan mamaayo ta. Og salamat sa tanan. So, ang last but not the least, ang pinaka-hinsog. Wa gini sakit, wa gini naagig sakit nga bata. Walay lain kundi si 君の虜になってしまえばきっとこの May hapon des tanan pasalamat ko nga bisag dili kay ko active kay na kay busy kayo sa trabaho. Salamat gyapon ko sa ban membro nga bag ko nga active gid sila. Nagpabiling na sila nga ma-toko gid atong grupo mapadayon ang tanan. Salamat sa tanan yun. O long live boss. mga boss, nanay may singit diay isa po sa mga bago po namong member no, mga almost 2 years naman siguro ka boss no. O mga 2 years na pod kani siya bisag di ni mo uban muhatag yun ni og kuan kanang financial support din siya sa mua. So ato siya pistoryahon kung sa iyang mga ma-advise or matambag sa tong grupo kung sa nakita niya nga maayo sa ato ang club. So ato ipaila-ila, Boss Court. May hapon sa tanan. Ako ma-salty lang po na Huwag kayo iiyak. Ay gilak, boss. Hindi, marag mo lang. Chat nila. Ganire sabi. Ang maingon na po sa kaniya club. Pasalamat po ko nga nakasod ko ani kung wala po niya club, wala po ko mga amigo. Marta, God bless. God bless, boss. Kiss ko. So napo isa no si Boss Moncakes no, usapod ka vlogger dayon. Isa pod sa mga may mo advice sa mo unsay mga maayong buhaton. Ako lang pong kuanan siya nga unsay mga mensahe po niya para sa tuwa. So Boss Mon, Back to you guys. So what's up mga tabugok? May hapon sa tanan. Wala pa man siguro ko nag 1 year sa club. So I'm happy nga nabilong ko ani nga club. Actually dugay ra ko nga gusto nga moapit ani. Nag-meet mi ni Anil before sa dalan nya tagaan ko niya og kaning kuan. Sa patawag ani kanang card niya pero nag-decline na ko nga kay katunga time is estudyante pa ko tunga time. But karon nga kuan na wala na ta eskwela, nakatrabaho na ta so nagka-time nga ka-interest mo ta nga mapil og mga ingani. So I'm happy nga nabilong ko ani nga club, ako nagmahay and salamat kayo sa pagkuan sa ko ang paid ginako nga sa kaning nga club nga mura na gimig pamilya pod. So salamat kayo kay kuanin nga kuanin nga club na mold gini nga club. So for how many years na pod? So for the 4th year. So I'm thankful na nabilong ko ani nga club. So I hope na kuan mag-continue pa ni nga club og hinaot nga safety lang as always og ayop nga mutaas pa. Long live ani nga club. So more blessings, more rides to come. So ride safe everyone. yes. So ang napay mensahe no si atong ikaduhang OIC si Boss Arnel. Di pod mahimo nga di pwede. Hatag ini. Unsay hatag boss? Digit pwede kinahimo ka doy. Microphone. Sponsor mo ko naman ni. Mga boss. So may hapon sa tanan no. So unang-una sa tanan salamat sa pagtambong sa among ika-4 ka tuig nga anibersaryo sa Biga Honor Society Club no. So unang-una sa tanan salamat sa mga karaan, mga pioneering, gitawag nila pioneering. Labi na sa atong ex OIC Glenn o si ex OIC Rocky no. Una-una salamat usab sa inyong pagsuporta sa bisag ay mga panahon nga medyo wala ta magkasinabot.
May pahigayon na gayon og pa re-elect ni Boss Janel. Kay may wala gyud sa nga mga badlungon. Kaming tanan. No? Pero ani agyapon mi karon solido og nagpadayon sa umabot ta mga katuigan. So back to you guys. Salamat. Happy birthday! Ay, ako na guys. Ano yo kon? What's up, man? So, salamat kayo no, sa atong mga kauban no, sa mga nagsuporta karon. So, kato mga boss no, salamat kayo sa pagtambong sa mga suporta sa mga OBR nato no, labi na sa mga misis ni Ma'am Dian, ni OBR ni Boss Gerson, si nagtabang og luto ganina bunta ganang kadlawon, nila Boss DJ, nila Kikin. Ano ba natabang si Kikin? Ito na salamat kayo no, sa mga committee. Then unta no, magdugay pa ta sa sama pod sa giingon pod ni Priest Robert Morelio sa main, ang grupo lumalabay. Then kita pod nagkaedad ta, kuha na tong priority. So ako na lang hangyo balag ulahin ang atong grupo, pero kung naatay event nga once in a lifetime lang nato mabuhat, ato na lang suportaran. So wala ko ilaing ikuan kundi dakong salamat gyapon kay naata karon. Dili ni mahimo nga event kung dili tungod ninyo. So feel free sa atong kaon o minus lang to inom kay mabiyahe pa man ta pa uli. So ride safe to tanan o God bless sa ato sa atong tanan. Boss Butuan, solid. So, naman namin mga hatag mensahe mga boss. Then karon padayon na lang pud mi sa mong jamming, mga chill istorya. So, kita guys lang unya. Motor sila service. Pag motor sila tayo, ikaw ba? May busy. May hapon mga boss, so salamat sa pag-ubano sa mga ikaupat nga anibersaryo. Unta sunod tuig magkita-kita gyapon kita o mag-uban kita gyapon sa mga umaabot pa namo nga mga katuigan o mga lakaw. So kato lang sa mga karon kay paulit naman mi. So ride safe sa tanan. Ay kalimot mga bossing o mga sa mga biyeros. Ay nyo kalimti ang pagampo. So ride safe. Moro to. Bye.